Magzumba sa dagat ding pangunahan sa Zlicious Moms. Tag-usa lang kita makakita nga magzumba nga anaa sa dagat. Nalingaw ang mga nanaw nga mga turista sa Kalanggaman, diha ang grupo sa Zlicious Mom ang nisayaw kini sila sa dagat sa ilang zumba sa pagpanguna kini ni Zin Emeldo Sakayburn ug Zin Ganilov. Init man ang panahon, mas niinit pa kini dihang gisugdan nila ang zumba sa dagat. Bisan naglisod sa pagsayaw, apan todo pose gihapon kini sila og todo sa ilang mga moves. Usa-usab kini nga makaagni ngadto sa mahilig sa zumba nga bisan og naa sa dagat pwede ra gihapon kini. Jump! Oh. El! So. Matuwang mo na! Likas! Oh! Guys, sige na! Hindi ka makita ng labs?